Yung pro, sige lang, sali saja. Yung pro, sige lang, sali dyan eh. Hindi nakita, no? Sabi niya! Ito! Oh, man kayo na. Good, mga po. Dalay kayo to kanan. Law camera, Smell. Smell. Go.
Malangkay mo. Yang meron. Oh? Marami meron ya? Dole ko je, lalo na meron ko je. Nagkayat kami yan. Opo, mengan. Pwedeng alas. Yung pwedeng isang las. Yan. Kahit 20. 20. Ba't yelo? Wala. Kilala yung mga ninong-ninong eh. Siapa? Ah, kami no? Mga rin. Kami bisa malu. Dan. Hop, 20. Wala na. Wala na kami.